Hepe sa pulis sa Ubay, Bohol, giambush patay. Kanhi pulis nga nahimong drug lord ug mga kauban patay sa police operations. Kapulisan sa Sugbo nakadawat usab og mga hulga tungod sa ilang pagukod sa ginili nga drugas. Naghitak ang illegal nga drugas sa Sugbo. Mga pulis daghan og nadakpan. Kapulisan mereklamo sa kakulang sa kooperasyon sa barangay officials sa ilang anti-illegal drug operations. Mga pulis nga gituhuan nga drug protectors ipatangtang ni Mayor Rama sa serbisyo. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga usa ka oras nga pagbalita uban sa kinatibuk ang puwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Lunes, petsa 9 sa buwan sa Hunyo, tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Mikunhod ang enrollment sa mga private schools tungod sa kamahal sa tuition fee. Matod sa DepEd, mibalhin sa mga public schools ang mga estudyante. Jinky Bargio, Suginlimi. Karong adlaw mao ang unang adlaw sa pagbukas sa klase sa uban nga pribadong tunghaan dinhi sa Sugbo na matikdan sa Department of Education nga kasagaran sa mga private schools dunay natala nga pagkunhod sa ilang mga enrollees. Usa sa ilang gitumbok nga rason mao ang pagsaka sa ubang mga tunghaan sa ilang mga matrikula karong tuiga ug ang pagmahal sa mga school requirements. Gidawat sa pampublikong tunghaan ng mga estudyante ubos sa usa ka kondisyon. Ginikanan gihangyo nato nga ilag yung bayran ang ilang obligasyon dito sa private schools. Gidawat sila sa public schools pero temporary. Kinahanglan ilag yung bayran aron nga ang record sa ilang mga bata ang nabilin pa dito sa private schools magkuha og madala na nila sa public schools. Samtang sa ikaduhang semana sa balik eskwela sa mga pampublikong tunghaan, gipaybaw sa DepEd nga bisan sa kakuwang sa mga classrooms ug sa mga magtutudlo, nagpabiling normal ang klase niini. Niadtong Sabado, 150 ka mga prefabricated classrooms ang gidonate sa Taiwan alang sa Bohol nga naigo sa linog sa milabay nga tuig. Laing 200 ka mga tarpaulins ang iapod-apod usab karong adlaw sa mga tunghaan nga nagusbat atol sa bagyong Yolanda. Ipadalagi na karong adlaw ngadto sa Bantayan aron magamit sa mga eskwelahan dito sa Madridejo, sa Bantayan o sa Santa Fe. Kaya nangagisi naman to ang ilang atop nga mga tarpaulin. Sa pangkinatibukan, gihulagway sa DepEd nga malampuson ang balik eskwela sa pampubliko ug pribadong tunghaan. Jinky Bargio, News 5. Ang Barangay Hall una sa Sapangdako mo'y magsilbing tunghaan sa mga estudyante sa Sapangdako Elementary School. Samtang gipaabot pang desisyon sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo alang sa maong tunghaan nga gibaha niadtong Biyernes. Leslie Caminadi Vestil, Suginlimi. Kasamtang gisuspenso ni Cebu City Mayor Michael Rama ang klase sa Sapangdako Elementary School tungod sa nitubong pagsaka sa sapa duol sa mong tunghaan niadtong Biyernes. Gimanduan niini si Cebu City Schools Division Superintendent Dr. Ria Marangtud nga himamaton ang kapitan sa mong barangay aron mapangitaan og paagi aron makaeskwela ang mga bata. Mangayo og tabang sa Cebu City Council si Rama aron madeklarar nga state of calamity sa Sapangdako ug sa Busay Elementary School. I am declaring personally, which I need the help of the council, a state of calamity of those areas but that school should not be anymore be operational. Okay? Tagbuon sab ni Dr. Ria Marangtud ang mga ginikanan sa mga bata aron pasabton sa mga kausaban sama sa pagpahigayon sa klase sa Sapangdako Barangay Hall. Mga siya man naka-room, pwede na mo Tagalog lugar, kaya doon naman may area government lot sa unahan sa mga barangay hall. Eskwelahan, pero medyo na na-adjust sa danger, kaya naman yun sa pa. Ang order sa mayor ron nga ang barangay hall will be used as a temporary nga classroom undang katong kilid sa barangay hall katong murag gym nila ang butang og tent nito and that will be used as a school room. Leslie Caminadi Vestil, News 5. Kapulisan may reklamo nga dili sila tunghaon sa ubang barangay official sa ilang anti-drug operations. Ubos sa balaod,
usa ka obligasyon sa barangay official sa pagsaksi sa inventory sa mga drugas nga nasakmit sa kapulisan. Juliet Hainar, Sugin Limi. Sunod-sunod ang operasyon sa kapulisan batok sa gidiling drogas sa miaging semana. Apan dunay na obserbahan ang kapulisan nga ilang gikasagmuyo. Sa duha ka buy-bust operation sa Regional Anti-Illegal Drugs Special Operating Team, kaduha usab sila wa tunghaa sa mga barangay officials. Kanang section 21 sir magnaay loopholes ba kay wala may punishment sa katong di gusto mo pirma. Wala punishment mo nang okay ra sa ilaha. Before namin na filean kaso na absuelto ra. Wala may nasaad dito kung unsay punishment kung di ka mo pirma sa imong di ka mo tuman sa imong duty. Una kining nahitabot sa barangay Dulho Fatima diin way mitunga nga representante sa barangay. Nasubli kini sa laing operasyon sa raid SOT ni adtong Sabado sa Dante Padilla. Bisan walking distance lang ang Tejero Barangay Hall, way bisan usa ka opisyal gikan sa barangay ang miatubang sa kapulisan. Alang ni Konsehal Cyrus Lingdog sa Barangay San Roque, ilang responsibilidad ang pagtabang sa kapulisan sa ilang mga operasyon. So far, kagawad mo barangay official, ini official sa amo sige jud mi na mo aray jud sa amo sa kuan tabahin aning istasyon naron na ikuan kay murag tabang sila dun. Oo, sige jud mi amo jud na trabaho jud na mo. Alang kang Lapu-Lapu City Intelligence Chief Rogelio Pineda nga dako gyud og matabang sa ilang operasyon ang mga opisyal sa barangay nga ilang partner diha sa komunidad. Gani ang ilang milabay nga operasyon batok sa drogas dili mo lampos kun wa ang tabang sa mga opisyal sa barangay. The support coming from the barangay is very much appreciated, no? Okay, as we can see, even the barangay captains and even those who are their constituents in their barangays, mauna po nag-report na to diri sa opisina. Juliet Hainar, News 5. Guardia gipasangin lang mauwi nagpasiugda sa nahitabong kawat sa gibantayan ni ining building sa may downtown area sa Dakbayan sa Sugbo. King Perez, Sugin Limi. Nadiskubrihan sa tagiya sa Aljun Trading nga nasa may dalandi masalang barangay Pahina Central Cebu City nga gilungkab ang iyang tindahan atol sa pagpangabli niya pasado alas 8 sa buntag ni adtong Sabado. Diin mo balor sa 50,000 pesos ang kantidad sa nakawat. Miagi sa luyong nga bahin sa Gotchan Building ang mga kawatan. Diin tataw ang pagligwat sa pultahan ug naguba ang glass window sa buhatan sa tag-iya. Sa alkansiya giapil pa. Napay checking 2008 nga bitokas. Nagduda si Pacquiao nga ang night shift nga gwardiya nga si Henry Sari sa E&R Security mao'y suspect sa pagpanglungkap. Kisuma sa investigasyon sa kapulisan sa Carbon, dunay mga nakakita nga dunay duha ka babae ug usa ka lalaki nga gipasud sa gwardiya pagka alas 4 sa kadlawon. Duha pa ka adlaw nga nanrabaho isip gwardiya sa building si Sari. Ato lang duda lang kay wa man sadya pakita dire. Wa mo koy lain nga makita nga kuan matumbok na suspect kay sa likod nga bahay na ning building ang mahibilin diha nga tao kagabi labig panira ang gwardiya ra gyud. So siya nay magbuot kung kinsa iyang pasudlon, kung kinsa iyang pagawson. Ang igsoon sa gwardiya nga usa ka barangay tanod miingon nga pipila na kahigayon nga napahawa sa trabaho o gipangita sa bang iyang igsoon sa pasangil sa pagpangawat kinsa tigamitan og ginadiling drogas. Dugay na siya mo puyo sa mua, layas na siya ba. King Perez, News 5. Mga pasahero sa pier na tanggong human masakpi nga dunay dala nga marijuana. Ang usa paingon sa Hilongos samtang usa ka pamilya paingon sa Dapitan. Andrea Patenya, Sugin Limi. Wa mahinayon ang paglarga ni ining 24 anyos nga si Francis Costillas padung sa Hilongos, Leyte. Nasakpan siya ni atong Sabado sa gabi nga adunay nga marijuana ug pipe sa paggamit ni ini dihang nakapkapan sa security sa pantalan. Mipasumangil pa ang lalaki nga candy mao'y-sud sa plastic case nga nakuha gikan siyang bulsa apan sa pag-abli marijuana ang sud ni ini. Regarding gamay na siya or madaghan, the same lang Japan na siya, kailan Japan na namang kaso. Depende na dito sa kuan kung unsay ila bang ipaubos or unsaon na nila ang kuan. Samtang na-stranded usab sa pantalan ni atong Biyernes sa hapon ang pamilyang Quijano human nasakpan nga adunay nga marijuana si Juanito Christian Ray. Paingon na unta nga musakay sa barko ang banayng Quijano dihang nakapkapan sa security kining mga marijuana gikan sa shorts ni Juanito sa Pier 1. Prior siya mo board, muagi ni sa atong security screener dito sa iyahang bulsa na recover ni
nag-bulge ni siyang bulsa, so na-recover ni ang kaning duha ka pakete nga suspected marijuana. Mato ni Juanito, igura siyang gisugo siyang higala nga dadon ang marijuana paingon sa Dipolog. Gihatag na ako ni kuan padala. First time lang po na ko ni na kuan ni sir. Mibiyahe din sa Sugbo ang dinakpan uban sa iyang pamilya aron ipahiling sa doktor ang iyang amahan nga dunay sakit. Apan tungod sa nahitabo na stranded sila sa Sugbo ug nabiyaan sa barko paingon sa dapitan. Andrea Patenia, News 5. Pagbuwag sa ilang dalan karong gabi ang Air 21 Express ug Tanmig Coffee Mixer sa PLDT Home Telpad PBA Governors Cup sa Smart Araneta Coliseum. Pariha nga dunay 4-2 loss record ang Express ug Coffee Mixers. Ang mudaog mo'y muangkon sa ikaduhang pwesto. Dili ka kumpiyansahan ng Express tungod kay nag-anam ug gumento ang ilang performance. Matud pa ni Coffee Mixers coach Tim Cone nga kuyaw ikasangka ang Express. Sa milabay nga PBA Commissioners Cup, gipalagpot sa Coffee Mixers ang Express sa best of 5 semifinal showdown. Apan miabot usab kini og 5 ka games. Sugod og mga adlaw, mabati live ang PBA game sa Radyo 5 0101.9 News FM Cebu. Kitagalan ng usa ka buwan ang mga resort owners sa lungsod sa Santa Fe sa Isla sa Bantayan sa pagguba sa ilang mga struktura nga nakalapas sa 20-meter easement zone. Sugin limi, Jinky Bargio. Human sa gihimong investigasyon sa Department of Environment and Natural Resources 7 niadtong Hunyo 3 migawas nga duha sa 6 ka mga beach resort sa lungsod sa Santa Fe sa Isla sa Bantayan nakalapas sa 20 meters easement zone nga gipatuman sa gobyerno. Apan gawas sa duha ka resort, doon na pay laing 5 ang gimonitor nila karon. Ipatawag tani ang kini mga resort owners dili lang sa Santa Fe, apil na putong sa Bantayan ug sa Madridijos kining naay mga structures within sa kining easement zone. So ato silang ipatawag niya, ato silang i-convince na to, ato lang i-urge sila para di na ta maabot sa court, no? Nasuta sa investigasyon nga ang 7 ka mga beach resort nagpatuyang og extend sa ilang mga istruktura samtang duna say bag-o pa lang gipabarog sa tag-iya. Tungod ini gihatagan sa DENR ug usa ka buwan ang mga tag-iya aron voluntaryo nilang gub-on ang ilang mga gitukod nga illegal structures. Kung mapakyas, pasakaan sila og kasong kalapasan sa Presidential Decree 1067 kun Water Code of the Philippines ug PD 1586 kun Environmental Impact Statement System. Kaya to ang case, no, para eventually ma-demolish siya or ma-remove siya. Kana kung di nila ang awag na to self-demolish, di nila madawat. Dugang sa DENR, padayon ng ilang monitoring sa mga beach resorts di lang sa Santa Fe, kundi lakip na sa Madridejos ug Bantayan. Jinky Bargio, News 5. Mga naapektuhan sa kusog nga linog sa nakalabayng tuig sa dakbayan sa Talisay, hagatan og ayuda sa National Housing Authority. Jinky Bargio, sugin limi. Atul sa linog nga miigo sa lalawigan sa Bohol niadtong Oktubre 15 sa nakalabay nga tuig, dunasay mga panimay sa dakbayan sa Talisay ang naapektuhan. Mao nga ang National Housing Authority mihatag og 4 milyones pesos nga kantidad sa mga housing materials alang sa 435 ka mga pamilya kansang panimay nagusbat sa linog. Ang mga sakop sa City Social Services Office may bisita sa matag barangay ug maoy miila sa mga benepisyaryo sa programa nga Housing Materials Assistance for Earthquake Victims. Di na tayo i-conduct na validation. So, nag-home visit ko na nga ang mga staff sa City Social Welfare Office pag-assess sa extensive damage sa mga pamilya na apektahan sa earthquake. Samtang giklaro sab ni Talisay City Administrator John Ayer de los Reyes nga gawas sa biktima sa linog, ang LGU Talisay nakahatag na sabog hinabang ngadto sa mga naapektuhan pila ka oras lang human sa bagyong Yolanda. Yan, nakahatag ta katod yung pag nahitabo ang bagyong Yolanda, nakahatag kita actually, nakahatagan ita sa lain nga LGU, especially dito sa northern part sa Cebu.
Matag pamilya makadawat og tag 10,000 pesos nga kantidad sa housing materials. Jinky Bargio, News 5. Tungod sa pagduwa sa mga bata og posporo, nasunog ang napuk ang mga balay sa barangay Alang-alang sa Dakbayan sa Mandaue. Samtang gipangita karon ang mga tinugyanan ang gituhuang responsable sa illegal connection sa kuryente sa mga stall sa Carbon Market nga hapit masunog. Ryan Sorote, Sugin Limi. Kining mga gipanglukot nga wire sa kuryente ang nakuha sa mga sakop sa Cebu City Market Administrator niadtong Sabado sa hapon sa Unit 3 Carbon Public Market. Kini ang gitumbok nga hinungdan sa diriyot nga pagkasunog sa mga stall sa merkado human nagka-short circuit apan natabang gamit ang fire extinguisher. Tungod ini, gisubay sa mga sakop ni Market Administrator Raquel Arce ang linya sa kuryente ug ilang nasuta ang illegal nga koneksyon sa kapin 40 ka mga stall sa Unit 3. Usa ka alias Eric ang giila nga mangolektar og tag 200 pesos matagbuwan gikan sa mga tendera alang sa illegal nga koneksyon. Dili mi mo lihok ani, VECO is not working. Kay kapila man nagsig-report sa VECO nga i-monitor ang kuan pero kutob ra man sila pod sa ilahang sa ilahang main o niya ipangputol nila then wala na. Nakig-alayon na si Arce sa Cebu City Legal Office aron tun-an ang pagpahamtang og silot o ang posible nga pag-revoke sa kontrata sa mga stall owners. Adi kuan nang ano ni pone kay kuya kay tana. Si Ma'am Raquel gid mismo mo among gikuanan ani among wire pananghiran pagpatahod namo sa bito. Namugus pa nga makasud sa ilang balay kining babae apang gibabagan na kini sa kabumbiruhan tungod sa kadako sa kayo. Di mo minus na po ka mga balay ang nasunog sa Borgo Street, Barangay Alang-alang, Dakbayan sa Mandaue, maalauna kagahapon. Tungod sa kadako sa kayo, bisan na mo bombero naglisod na sa pagsud ning entero nga bahin dinhi sa mga nasunog nga panimay. Gani kung inyo makita kutob na lang sila dinhi og di na sila makasud tungod sa kadako sa kayo. Mato ni Juliet, dali kayo nga mikatap ang kayo sa mga balay ug sa iyang pagsusi. Dakon ang kayo sa ilang balay ug wala sila na salbar nga gamit. Tanog TV, una ni nadunggan namo nga sunog. Ang sunog giingon nga nagsugod sa duha ka andanan nga balay sa pamilyang Maluluyon. Way kuryente ang balay sa mga Maluluyon ug gituhuan nga dunay mga bata nga nagduwa og posporo sa second floor. Ang sulti ni Rosemary nga basin kuno og gaduwa og posporo pero dili pigi na nato pagi pangutanoan ang mga bata. Di mo minus sa 200,000 pesos ang danyo sa sunog. May bisita sa dayon sa fire scene si Mandaue City Mayor Jonas Cortez nga mipasalig og tabang sa mga nasunugan. Ryan Sorote, News 5. Giwarningan sa sitom ang mga motorista nga nalutsan og bench warrant. Kay kung dili nila kini i-settle, dili sila makarenew sa Land Transportation Office. Leslie Caminadi Vestil, Sugin Limi. Gisubay sa mga sakop sa sitom uban ang kapulisan ang 45 ka drivers nga nalutsan og bench warrant human mapakyas nga makatambong sa hearing sa kasong gisangat kanila. Pakyas ang sitom sa pag-serve sa warrant sa usa sa mga nakalapas kinsa nagpuyo sa likod sa Kapitolyo. Nanawagan karon ang chairman sa sitom nga moadto na lang silang buhatan ang mga naka-violate nga drivers aron di sila mapusasan. Asa mo si Lance Camille Passer? Manawagan lang mi sa ato ang mga drivers, mga POJ drivers, taxi drivers o unsa pang drivera sa pampubliko nga sakyanan or sa mga private nga mga sakyanan, no? Manawagan lang nga kung mahimo makabisita sila dinhi sa opisina sa sitom, ilabi na gyud og naisuhan sila og mga citation ticket. Gipahibaw ni tumulak ang mga drivers ug car owners nga di sila mahimong makarenew sa buhatan sa LTO kundi pa masitol ang ilang account sa sitom. Once nga mo-file mi og alarma ngadto sa sitom, kung moabot ang higayon nga magpa-renew sila sa ilang lisensya, di na sila ka-renew. So, kung panalitan i-appeal na mo ang plate number sa ilang sakyanan, di na pod sila karehistro until such time nga ilang masitol ang problema diri sa sitom. Leslie Caminadi Vestil, News 5. Taxi driver gipusil patay sud sa iyang gimanehong taxi unit. Samtang mambaligya ay og cellphone sa sidewalk gipusil sa nagbisikleta. Madin Sabang, Sugin Limi.
Gipusil kagahapon sa hapon ang mamaligyaay og cellphone sa sidewalk nga nailhan lang sa ngan nga daot sa nagbisiklitang mamumuno. Matud sa mga saksi, nagbantay sa iyang tindahan ang biktima dihang miabot ang gunman nga namusil ug kaduha ka higayon. Naigo sa iyang naong ang biktima kinsa daling gisakay sa tricycle sa iyang asawa aron madala sa temporaryong CCMC. Duha ka kabhang sa kalibre 45 ang na-recover sa crime scene. Way nakaila sa gunman kinsa mipaingon sa Pasil area. Wa pa masayri kun unsay hinungdan sa pagpamusil. Nakadungog duha ka buto. Moto gidali ko pagari nako nasugatan ako ang moto katong biktima nya ko sing asawa daw to nya gidana sa CCMC. Gaandar ang makina, nagtukar ang stereo ug padayong nagpatak ang metro ining U-Taxi dihang nadiskubrihan nga patay na ang driver ni ini sa may Highway 77 Barangay Talamban kagahapon sa kadlawon. Dunay samad pinusilan sa iyang buko-buko ug tangkugo ang biktima nga si Carlito Geliedo, taga lungsod sa San Fernando. Matud sa usa sa mga nakabantay sa hitabo, miagi siya sa maong dapit ug nakakita og kadudahang lalaki. Mga 30 minutos nakadungog siyag buto ug iyang nakit-an nga midagan palayo ang maong tawo. Kita na ko yan. Loyo na lang niya. Usara siya ka tao? Usara. Kaason siya? Tambok ko, sakto na siya gahid good. Duha ka anggulo ang gitan-aw sa kapulisan nga motibo sa krimen. Posibleng dunay nakatraso ang biktima ug gitulis kini. Apan dunay kapin sa 2,000 pesos nga kwarta sa wallet sa biktima ang na-recover. May nakuhang kwarta niya agad, hindi pa siguro tulis mo yung ibuhan eh. Pero naitsasa ka tulis, pero kasi disokol siya ba? Gikan sa crime scene, midiretso sa Mandawi City Police Station 4 ang homicide police kay dunay mga armadong lalaki nga nadakpan sa checkpoint sa may sitio Calderohan sa Barangay Tingob. Nakuhaan og kalibre 38 nga revolver silang Mark Rodriguez o Galvez Cantago nga taga Tulo-Tulo Konsolasyon. Wa mitugma ang description sa lalaking mipusil sa taxi driver. I-verify sa kapulisan kung duna bay records ang duha sa lungsod sa Konsolasyon. Manuli sir malay duda na mo posible mo igo dire kay duda konsolasyon kasagaran hindi mo igo na mo dami sa kulat por any records is nakita na mo na kulat por mo to ba yan mas eh iya sa auto amigo ni kabantay balay ba niya yung pantod din siya niawat na sa ko ako lang gidari bising kawan yung wat Madin Sabang, News 5. Usa ka tigbaligya og tsabu na dakpan, samtang ang usa daling nakasibat tungod sa iyang bag-ong pamaagi sa paglikay sa dakop. Ryan Sorote, Tugin Limi. Nakaikya sa operasyon sa Regional Anti-Illegal Drug Special Operating Team ang giila nga pusher nga si Raymond Ruflo ni atong Bernes. Daling nakalayat og nisibat si Raymond dihang giguba sa kapulisan ang pultahan sa iyang kwarto. Na-recover sa balay ang duha ka medium pack ug 8 ka gagmay nga pakete sa gituang shabu nga nagkantidad og 10,000 pesos og kining pusil nga nahugikan sa pasibat na si Raymond. Adunay bagong modo si Raymond sa pagbaligya sa drogas aron di sayon madakpan. Gikan sa ubos, birahon sa suspect ang kwarta nga mo'y bayad sa droga nga ilang paliton sa iyang mga parokyano. Paghuman niya kuwas kwarta, iya din ibutang ang drogas o balik niyang ihulog sa ubos. Nagtuong kapulisan nga nadakpan na kaniadto si Raymond, hinungdan nga nakapangita kining paagi aron daling makaikyas. Dili man sir kay gumanan eh. At large man siya. File lang siya wanted, mawagya pa nga kaso, mas sayo na yun dakpan siya na mo. Mas dagan pa mo makagukod niya. Kakonsabo usab sa operasyon sa subject ang iyang igsuon nga si Farah ug ang live-in partner ini nga si Medlin Kabilaw nga may mag-atang og mga pumapalit gikan sa ubos sa balay. Tabang-tabang sad kaniya? Wala, kung na niya. Ang sarap din buhaton kung doon na siya customer? Tawagon sila. Nya? Mura. Kasi tawagon asa paagi ang tawag? Sa ilang mga bata-bata. Asa ka makatambag niya nga, di lang ani? Nga panginabuhi? Sultian sila. Ha? Sultian. Ano niya? Muna na iya,
Samtang kining 25 anyos nga si Eperlyn Rulea nga taga Kasuntingan Dakbayan sa Mandawi ang nasikop sa bypass operation sa Lapu-Lapu City Intelligence Branch ni atong Biyernes. Sa Lapu-Lapu City Public Market na sabutan sa police asset og ni Rulea aron i-deliver ang 500 pesos nga balor sa drogas apan wa magdaho ng kapulisan nga duna sa ay laing delivery sa Rulea. Aduna nay mga pangan sa 8 ka mga tawo nga iyang baligyaan sa iyang gidala nga shabu nga mo kantidad og kapinto nga sa milyon ka pesos. We believe with the recent with this operation, so maputol ang supply sa illegal drugs with those 8 persons. Dugay na kani ma'am? Ma'am? Bugo lang. Nung napugos mo pagsulo ni ma'am? Natungod sa panginahanglan nun. Ryan Sorote, News 5. Kung mapamatud ang mga drug protector, ipatangtang ni Cebu City Mayor Michael Rama kadtong mga pulis nga nalambigit sa illegal nga buhatan. Samtang duna sa mga security efforts nga gimugna ang kapulisan ug kabarangayan. Andrea Patenia, Sugin Limi. Gustong ipatangtang ni Cebu City Mayor Michael Rama kadtong mga pulis sa Talamban Police Station nga gireklamong drug protectors kung mapamatud ang tinuod ang mga pasangil kanila human sa lawom nga investigasyon kabahin sa maong issue. They should be removed. Si Cebu City Police Office Director Noli Romana mipahibaw nga ongoing ang ilang investigation kay basahon pa niya ang report nga gipasumiti niini kang Talamban Police Chief Bienvenido Miral ug sugdan pa nila ang lifestyle check sa mga pulis ubos sa maong stasyon. Lifestyle check, gaya na sinabi ko, is going to be part of the tools na pwedeng gamitin ng mga investigators natin to prove a jury. Natural, maugin na siya itong kuwan, ma'am, kaya dati si regularities ni performance of duty. So, dili mo na yung mga itong trabaho nga, kuwan na. So, we are there to serve and protect. Why is it nga mo kuhok, mo laban na nung tayo sa mga illegal activities. Ni pahinumdum sab si Rama nga seryoso siya sa iyang gihatag nga 3-month period sa mga sakop sa CCPO nga mo shape up or ship out. Diin matud niya, kung mapupus na ang 3 ka buwan, makigtagbo siya sa mga stakeholders sa syudad alang sa assessment sa performance sa mga pulis ug kung di makapasar, di siya magduha-duha sa pagpatangtang kanila bisan na ang city director. That is a statement or a pronouncement for all. Okay? Remember, the city is giving the honorarium. And even in the supplemental budget, I have already directed that there will be some adjustment for the officers. What will prevent me if we have money also to consider for our policemen. Usa sa mga lakang sa mga pulis sa pagpalambo sa ilang performance, mao ang pagpalig-on sa ilang relasyon sa komunidad. Sama sa gilusad sa Cebu City Police Station 6 nga GSG6 kun Ground Security Group 6 ni atong Sabado sa gabi. Ubos sa maong programa, mas hingusgan sa mga opisyales sa kabarangayan nga sakop sa Station 6 nga mao ang Pasil, Pahina, San Nicolas, Calamba, Sawang Calero, San Nicolas Central ug Suba ang ilang security efforts. I will faithfully abide and conscientiously discharge. Magpadasil og usa ka barangay tanod matag adlaw nga mukuyog og roving sa mga pulis sa kaniining mountain bikes nga gidunar sa kagamhanan sa syudad. Mutaod sab sila og closed circuit television camera sa kabarangayan. Mangayo sa nagtabang sa atong pinalanggang mayor nga we will have our own command center. So Mayor, ang among giplanuhan nga command center, ang among barangay hall along the road in Calamba, wala magina siya sa gamit. So mauna ang among gamiton. Timely gyapon ni siya, sakto. Timely gini gyapon siya kay tungod kay ang opening na of classes. So mag-opening of classes, daghan ang mga would-be victims sa karsada. Andrea Patenia, News 5. Kinakaya mo ang pagod, pati sakit ng katawan. Dahil alam mong meron kang pinagsisikapan. Sa bawat pagsugod, meron kang binabalikan. Sa bawat kirot, meron kang katuwang. Dahil alam mong may uuwian kang ginhawa. Ang iyong katuwang sa pagsisikap. Efficacent Oil. Atong balikan ang balita ni Andrea Patenia. Napatay atol sa follow-up operation ang unom ka tawo nga giingong mao'y nag-ambush patay sa hepe sa kapulisan sa lungsod sa Ubay, Bohol niadtong Sabado. Usa sa mga namatay ang kanhi pulis nga mao'y gitudlong mastermind sa ambush.
nga mao'y labing dako nga drug operator sa maong probinsya. Aniyang report. Tuyong mipalit og bulletproof vest si anhing Police Chief Inspector George Kanya, hepe sa kapulisan sa Ubay, Bohol, human nakadawat og mga death threats tungod sa iyang gihimong sunod-sunod nga operasyon batok sa illegal drug pusher sa ilang lugar. Gani padung naunta kining i-reassign sa Tagbilaran alang sa iyang seguridad. Apan wa na makaabot human banhigi sa Barangay Balintawak, Talibon ni atong Sabado sa gabi, samtang padung untang mo duty. Si Kanya Manggod somehow made this campaign, his campaign against the drugs as his advocacy. Parang naging advocate na rin siya in the campaign against drugs. Oh yes, was one of the finest chiefs in Bohol. Even in Region 7. Dapat ganun ang standard ng hepe. Tapang. Nasayran nga usagyud sa mga labing dako nga drug operator sa Bohol si kanhi police nga si Owen Rosales nga mao'y gitudlong leader sa grupong namanhig kang Kanya. Patay si Rosales atol sa gipahigayong follow-up operation sa Bohol Provincial Intelligence Branch, SWAT ug Bien Unido Police sa Playa Beach Resort San Pedro, Bien Unido kagahapon sa buntag. Namatay sabang laing 5 ka mga kauban ni ini nga silang Armando Quisto, Glenn Saison, Junifer Bicada, Carlito Quiamco ug Ami Camero. Samtang mitahan silang Roberto Olalo, Paulo Avenido, Orlando Garcia ug Joan Cajes. Nakumpiska ang usa ka M16 rifle, 2 ka KG9 assault rifles, 2 ka kalibre 45 nga pistola, usa ka 9mm pistol, usa ka 38 revolver, usa ka hand grenade, mga sakyanan sama sa Nissan Irvan, Honda Civic, motorsiklo ug mga shabu gikan sa mga suspect. Nasayran nga ang leader nga si Rosales ni sud pagkapulis ni atong tuig 2008 ug na-assign sa Seaborne Patrol sa Bohol apan gitaktak kay nag-awol kun absent without leave. Misud kini sa illegal nga negosyo diin makadispose kinig 2 ka kilong shabu matag semana sa nagalain-laing lugar sa Bohol. Nalambigit sab kini sa gun for hire activities. Gani upat na ka police official sa Bohol ang gipatay tungod sa ilang kampanya batok sa drogas ug giingong kining tanang insidente gipaluyuhan sa grupo ni Rosales. The past mga shooting incidents related sa drogas were attributed to him, based also on mga reliable information. That's why ang katong mga nakuha na ang armas would be subjected to ballistics exam sa crime laboratory to know whether related ba ning maong mga armas nga nakuha dito sa crime scene, sa shooting incident kahapon sa Bien Unido, sa mga previous incidents nga dunay mga nangamatay na mga pulis. Suway unta namong kuhaan sa iyang habig ang igsuon ni Rosales nga na-assign sa Mabolo Police Station nga nailhang si PO1 Joel Rosales apan milarga na kini sa Bohol. Matod sa mga kadagkuan sa PRO7 nga lakip gyud sa ilang trabaho ang hulga sa ilang mga kinabuhi. Mao nga mensahe nila ngadto sa ilang mga sakop nga bisan pa man sa nahitabo sa usa sa mga opisyales sa kapulisan sa lalawigan sa Bohol, di unta sila muhunong sa ilang kampanya batok sa drogas ug sa uban pang mga iligal nga binuhatan. So the fight goes on. The fight continues, just have to be careful. Imposible, bakit naman kami pa ang kwan. So, the fight against drugs, kasi yan ang trabaho nila, trabaho namin. Kasama yun sa job namin. Andrea Patenia, News 5. Kapulisan sa Sugbo nakadawat usab og mga hulga sa ilang kinabuhi tungod sa ilang operasyon batok sa drogas. Apan bisan pa man niini, sunod-sunod nga operasyon ilang gihimo. Mubalik si Andrea Patenia sa report. Gipahibaw sa hepe sa Provincial Intelligence Branch nga sama sa mga pulis sa Bohol, kanunay sab silang makadawat og mga hulga sa ilang kinabuhi tungod sa ilang subsub nga kampanya batok sa illegal nga drogas. Gani bisan mga station commanders sa mga police stations, may report kabahin sa mga hulga sa ilang kinabuhi. But ang ato mga is offensive operations ta. The offensive operations ta dili ta magpada sa hulga, but instead it will take us a challenge. Apan bisan pa ning ini, di nila hunungon nilang operasyon batok sa mga tigpayuhot og illegal nga drogas. Sunod-sunod ang operasyon sa PIB. Niadtong Huwebes, di inadakpan si Armando Divina Gracia, 49 anyos, atol sa usa ka buy-bust operation sa Barangay Matutinaw, lungsod sa Badjan. Nakuha gikan kang Divina Gracia ang 2 ka dagkong pakete ug usa ka gamayng pakete sa gituohang shabu ug drug paraphernalia. Nakaikyas ang kauban ni ining usa ka Ranulfo Capasio alias Randy atol sa maong operasyon. Actually, si Mando has been the subject of several complaints of the populace
na naabot na niya sa atong opisina. It's been, we conducted a surveillance operations and it took us about a month before siya na-neutralize considering medyo kuhan siya ka ng ang iyang movement is dili kaya na makuha. Pagkasunod nga adlaw, laing operasyon ang gipahigayon sa PIB uban sa PIDEA sa barangay Maslog, Dakbayan sa Danao. Nasakmit ang duha ka dagkong pakete, 12 ka medium-sized sachets ug usa ka gamayng pakete sa shabu ug mga drug paraphernalia. Wa nasikop ang subject nga nailhan lang nga si alias Beroy, apan nadakpan ang kauban niining si John Paul Siroy taga barangay Kotkot, Liloan. Nadakpan usab ang number 2 sa provincial watch list nga si Danilito Lopez, 43 anyos, taga barangay Kogon sa lungsod sa Cordova. Tulo ka dagkong pakete ug laing duha ka medium-sized sachet sa gituuhang shabu nga mobalor og 56,000 pesos ang nasakmit sa PIB sa usa ka buy-bust operation. Uban sa drug paraphernalia ang mga armas. Andrea Patenia, News 5. Erosion sa baybayon gibasol kung nganong nasulod sa 20-meter easement zone ang magitukod nga struktura sa mga resort sa isla sa Bantayan. Mga resort owners mireklamo nga gipademolish sila sa korte. Human sila gihatagan og pagtugot sa DENR. King Perez, Suginlimi. Sayo sa kabuntagon among gisuroy ang baybayon sa lungsod sa Santa Fe. Nagtaob ang dagat ug nagkagamay ang baybayon sa isla. Dinhi sa Marlene Beach Resort, mga ligid gihimo nga seawall ug nagtungtong sa giabunuhan nga luna ang ilang restaurant ug mga lingkuranan. Atul sa dakong taob, wa nay makitang baybayon atubangan sa Coral Blue Resort ug Tristan Beach Resort ug diretsyo na sa konkreto ang seawall. Matud niining mananagat og guide sa island hopping sa isla nga nakaapekto kanila ang pagbutang og seawall ug uban pang istruktura daplin sa baybayon. Kusog ng hangin, kudag ko ang bawd. Bukod mga pambot o kami nadunggok at sa bawd. Apan gipasabot ni ining caretaker sa Tristan Beach Resort nga nagtukod sila sa maong seawall kay hangtod karon way gihatag nga uniform plan ang DENR kunon saon pagpugong sa coastal erosion sa baybayon. Sa una stars lang siya nya pag kuan sang tubig nga nitaas na kani diri na naguba dili siya ang ilawon murag nagkaot ba sa dulo. Hangtod karon ang isla sa Bantayan pabilin nga giklasify nga agricultural land. Gawa sa balaod nga nagdili sa pagtukod sud sa 20-meter easement gikan sa baybayon, duha ka balaod ang nanalipod sa isla. Ang Presidential Proclamation No. 2151 of 1981 nagdeklarar sa isla isip protected area. Samtang Presidential Proclamation No. 1234 nagdeklarar sa Tanyon Strait nga usa ka protected seascape. Niadtong 2010 gipaguba sa korte ang mga illegal structure sa unom ka resorts nga nasud sa 20-meter easement zone. Gikan sa baybayon, pinaagi sa mando sa Environmental Court Judge Marlene Yap. Duha sa unom ka gipangguba nga resorts kaniadto mibalik sa pagtukod og mga istruktura sa baybayon. Samtang laing 5 ka resorts nga way labot sa court order ang adunay mga gitukod nga nasud sa 20-meter easement zone. Ni question ang tag-iya sa Marlene Beach Resort kung nganong gitugutan sila sa DENR sa pagtukod og istruktura. Pinaagi sa paghatag kanila sa Environmental Certificate of Compliance o foreshore lease aron pagtubag sa coastal erosion sa wa pagipatuman ang court order ni atong 2010. Dugang dokumento sabang nagpamatuod nga adunay mga luna nga wa na karon kun dakong taob ang dagat. It was seen by everyone by this document. 2008 we get a permit to construct this, shown by this document. Doon na ba gihimo before or prior to the decision of that order for the demolition, doon na ba sila gi-research na doon na existing na natagaan og mga permit allowing them to construct? Gusto karon sa kagamhanan sa lungsod sa Santa Fe nga motambong ang DENR lakip na ang mga sakop sa Climate Change Office sa himuong panaghugpong sa Local Coastal Erosion Management Office aron masabtan ang kahimtang sa mga resort owners inay nga gub-on og balik ang mga illegal nga istruktura sud sa 20-meter easement zone. Pero milit mi unsa nga solusyon, long-term solusyon na among pagabuhaton diri nga dili gud ni makan-an ug pagdali ang beachfront. Gikwestiyon usab ni Mayor Esgana kung ngano padayon sabang pagpanghatag sa DENR ug ECC sa mga kasikbit nga lungsod sa Santa Fe human sa court order.
nga doon na gani naka-build og kandiya og mga swimming pool nga naagyod sa Pangpang, no. Even as far as in Bantayan, no, going to Bantayan, doon ay resort po dito kanang Nature Park, doon na po sila ako nga swimming pool. Ang akong pangutana, og tinuod gyud na there is such a provision of issuing ECC, how come doon ay naka-establish after 2010? Si 4th District Congressman Benhur Salimbangon nagkanayon nga wa siya mahimo og angayan sundon ang balaod sa pagdi sa mga permanent structure sa baybayon. Adunay gi-file nga balaod nun si Salimbangon pagwagtang sa pag-classify sa isla isip wilderness area. It is up now to the DNR and police to implement that, the local official. Inconsistent po kung tinuod nga kasing-kasing ang iyang pagtabang sa isla nga malif ang wilderness. Kung ipatuman usab sa korte og DNR ang pagdemolish sa mga estruktura, mato ni Esgana, before ko na mayor, kanang court order, kanang pag-construct ani tanan, kanang paghatag sa force release, tanan, everything. King Perez, News 5. Gihulagway sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo nga nasulbad na ang kaso sa pagpanulis, pagpamusil ug pagpangilog og sakinan sa Bukirang Barangay ni atong miaging buwan human mitahan ang ikatulong suspect. Andrea Patanya, Sugid Limi. Narakpan na ang ikatulong suspect sa grupong nangilog og motorsiklo, mga sakyanan ug nanuli sa mga luwan niini niadtong miaging buwan. Lakip sa mga nabiktima mao ang doktor nga si Eleanor Rivera, kinsa na pusilan og nakawatan og 50,000 pesos ug mga gadgets sa iyang SUV. Kay numduman nga unang nasikop ang gitumbok nga leader nga si Manuel Richards Corominas alias Pachoy ug ang menor de edad nga kauban niini. Niadtong Sabado, gikuha sa Ormoc ang ikatulong suspect nga si Renante Bailosis alias Tambok, kinsa nakahukom nga mutahan sa kapulisan, human nakabantay nga dunay mga buot mupatay kaniya sa ilang lugar sa Barangay Calamba. Iyang inahan nga si Isidra maoy nakig-alayon sa Cebu City Intelligence Branch alang sa pagtahan sa iyang anak. Di kini mutuo nga nalambigit kini sa pagpanulis ug pagpangarnap. Wala na sa kaso sa kanang priso-priso, rugby raman. Wala man nga anong tulis. Matod sa suspect nga wa kuno siya planong manulis ni adtong higayuna ug gigor ang gisugo sa iyang amo nga mukuyog kang patsoy aron mukuhag motor. Nahibong na lang kini nga giagda siya nga manulis ug gihulga dihang mibalibad. Pugos mo ba? Layat mis taxi. Iya ba mo silon? Ang naging ayo na ba kay wa mi kabaw ni unsay imong kuan? Toyo ni ba? Ingon nga field trip ta. Field trip ko nung. Mato ni CIB Chief Romeo Santander, nagtudtud na ang duha mao nga ang testimonya sa mga biktima maoy ilang saligan. Nasayran nga si alias Pachoy ang naniun ug namusil sa mga biktima, samtang si Bailosis maoy nangapkap ug nanguha sa ilang mga butang. Nagatubang ang tulo ka suspect ug kasong robbery with physical injuries ug ingon man carnapping. All accounted for ng mga suspects na sa Rivera case. And then hoping lang will be focusing on the other incidents. So, karon ma'am is close na gid ma'am. Andrea Patania, News 5. Itinulan sa financial assistance ang tagalungsod sa Madridejos kansa mga balay naguba sa bagyong Yolanda. Apan alang sa uban, dili pa igo ang hinabang nga ilang nadawat. King Perez, Sugid Limi. Atong partially damaged, lumagan sang chisming. Sama sa usa ka kalingawan sa pista ang pagdagsa sa mga tao sa munisipyo sa lungsod sa Madridejos. Karong adlaw gihatag ang shelter assistance gikan sa DSWD sa mga biktima sa bagyong Yolanda. 10,000 pesos ang madawat sa totally damaged nga mga panimay, samtang 5,000 pesos sa partially damaged nga mga panimay. 98% sa mga taga-Madridejos ang nagguban og panimay. Gigahinan sa mga ahensya og 66,425,000 pesos ang 7,355 ka mga households na makabenepisyo sa shelter assistance. Sa household lang gid na siya, si household. So, nailabot sa mga kanang families nga ni ipon na sa diha.
Gipahibaw ni Madridejos Mayor Salvador de la Fuente nga gipasalig sa DSWD nga mapun-an pa ang emergency shelter assistance og 20,000 pesos alang sa mga totally damaged houses og 10,000 pesos alang sa mga partially damaged houses. Gipaabot pasab ni de la Fuente nga maaprubahan ang 33 million pesos nga cash for work proposal alang sa mga apektadong residente samtang nag-ayo sa mga panimay. Depende sa region kung i-approve nila ang proposal. Giangkon ni de la Fuente nga layo pa ang pagkabot sa hingpit nga pagbangon sa ilang lungsod. Dako gid siya nga bagay nga magamit sa mga tao mo ni sinugdanan nga makabangon na gyud ang mga tao. Gipatin-aw usab ni de la Fuente ang mga pasangil nga gidugay-dugay ang pag-release sa mga financial assistance. Matud niya ni atong June 2 pa gi-release sa DSWD ang maong kwarta. King Perez, News 5. Maukadto ang usa ka oras nga pagbalita sa Aksyon Bisaya. Kini si Glenn Soco. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!